Tarungang basa ha? Bantay ka. Tarungang basa ba? Tarungang. Gani, tarungan ko. Basa. Pungko lagi ka. Ayaw, binuangi. Tinobyaw, pungko lagi ka. Basa, uy. Mobya na, pungko lagi ka. Mobya? Basa ha? Patakar ang siya eh. Basa ang tarong ba? Pabasa niya masako, pungko lagi ka. Mobya? Babasa na ako nimo. Ano kung may mong binuangan? Lalay, pabasa ko, ingo man mo no. Pungko lagi ka. Para naman karon. Masako. Basa ba? Ikaw na pabasa. Di pabasa na ako nimo. Ang imo mo kung binuangan. Gani, Basa ba? Tarong, basa ha? pungko lagi ka. Pabasa-basa niya. Tarunga magbasa. Basa man. Kini man basa ha. Ayaw ko binuangi. Mobya na oh. Basa. Pungko lagi ka. Oh. Tarunga basa. Man mo tarunga basa. Ano ko ipabasa man. Ayaw ko binuangi. Nagtinarong ng kugod. Basa ba? Basa ha? Pungko lagi ka. Pungkol ko? Oh. Ay, kapit ka. Hindi mo ko binuangi.